Okay, balik ta mahigala no. Kuyog gyapon nato karon din sa studio si Doc Joy Hira no, ang kasamtangang Executive Director sa Culture and Heritage Unit sa Ramon Awitis Foundation Incorporated. Doc, kato sa before pa ta ni break akong pangutana tungod kay dili gyud lalim sad no nga mag-organize ka ni ining event unya ni abot na tag siyam ka tuig. Doc, unsa may angay makatunan sa ato ang mga kalungsuran? Unsa may mga nasugatan nato nga mga challenges nga angay atong kapanaminan o makatunan, makutluan og mga pagtulunan, Doc? Ang sa pagpadagan. una nga importante is i-identify yun nato kung unsay mga resources nato nga naa diha, Okay. di ba? Unsay mga assets nato? Unsay mga assets nato Alright. importante man na unya, di ba sa Rafi naman tay ABCD, di ba? Asset-based Asset-based community development development program niya. Yep. Di ba ang province do na siya cultural mapping na. Yes. So kadto unta ang importante manggod nga kani mo man ni ang unsa man nimo paghibaw kung unsay bisitahan unsay imong i-offer kung miss wa ka kahibaw, di ba? Kinahanglan na imo nang surbehon o tan-aw nimo di lang kay nakahibaw ka sa unsa na kahibaw sad kag unsa exactly ang iyang significance dito sa imong total story. Kay otherwise mura man kag kaning gabi sa kabilin manggod or mga cultural events istorya manggod ni sa imuhang namang gyud kay story ani nga at the end mura bang kung nagbasa ka og libro ikaw ang kitang mga nagpasiugda sa usa ka cultural event sama sa gabi sa kabilin kita ang nagpasiugda, kita ang nag-istorya, kita ang storyteller. Okay. So ang may tabuan na nga as ikaw nga storyteller organization wise kay kag unsa imong istorya. Okay. Di man na mahimo nga tanang istorya mahimo nimo usa ka gabi. So gagmay-gagmayon nato ang istorya. Alright. So karong gabi una last year ang atong istorya ang rise sa Cebu as economic center. Karong tuiga ang mga sites nga inyong sultian mo sa mga sites nga inyong bisitahan kung giunsa sila pagsugod, Okay. no, ang konteksto sa So inyong pagsugod. meaning, Doc, inig-abot nimo sa mga sites, mao gid din giistoryahan dayon kung giunsa man no nga ang ayag yung founding Yes. kana nga particular nga site. particular site. Alright. Oo. So mo na nga kanang sumusad ni ang learnings nato nga nahitabo is kaniya tumanggod any museum inana kanang mo adto ka pero magasgas man gud ang istorya ha kay mo gyud gyapon imo makita Correct. unless na ibag-o di ba? Correct. So dapat i-angle-angle nimo imong istorya. So Alright. mo man trabaho sa usa ka storyteller no nga iyan ang kuanon nga kanang iyan ang buhatan og istorya di sad buhatan in the sense nga daa man gyud basihan sa daging mga istorya kay hinumdumi nga kung mo istorya kani tag heritage and culture mo istorya kitag kabilin kinahanglan nasad nang gitawag nato nga authenticity authentic tinuod Yes, ang imong tinuod istorya yun siya. dili Dokumentado. na kay dokumentado dili kay gabuhat ka ng istoryahan no so mao man ay usa nga kay usa man nimo og bakak ang imong istorya usa mo pag-connect aras mga tao Correct. malibog ang mga tao so Correct. therefore it's important nga authentic ang imong story validated ang imong story. Second, it is important nga na kay mga champions and Yes. ang champions gud nimo nga kanang dili ni siya one or two but rather different people in the community who believes in that advocacy. Importante gud na kay these are the mo na imong source sa imong strengths or tats. Kanang kita sa Rafi pagsugod ani kung wala tay kuan support gikan sa atong top management gikan ni DBC who really bought it no Yes. unya gikan sa atong board nilang Mr. Bobby Mr. kuan gud sila kanang suporta gud sila ba kay bawo gud sila nindot ni plus of course ang atong partners nga atong gipang-ingnan Cathedral Museum Yes. Santo Niño Santo ang Niño. katong pagsugod Cebu City ang police minana ba so covered ka importante man nga kay suporta kay the moment nga kibaw kang suportado ka then makalupad ka ba kay imong foundation may man kayo di man kuan so mo sad ni in the level sa mga kuan sa dinhi sa Cebu sa atong mga partners kay baw man sad sila nga suportado sad sila sa ilahang mga boss Yes. no and Doc, then yes, sa Doc, community. atong i-invite no ato ang mga kaning mga suking tigpaminaw, Doc, sa pagtawag no kung naa sila mga na-experience I know nga naa sila man na-experience, Doc, kay atong maobserbaran nga kada tuig nagkadaghan naman ang tuang mga participants. So ato silang giawhag, Doc, no palihog lang mga higala, tawag lang mo sa ato ang pagtuki hotline ang numero 256-1679 again 256-1679 o ginaman sa 255-5754 o baka ipadala inyong minsay pinagi sa ato ang pagtuki mobile sa numerong 0932-848-7293. So mao ni ang mga numero mga higala nga inyong tawagan
kay pwede mo natong interviewon or atong masinati sad o madungog ang inyong mga kasinatian sa kanang inyong pag-apil no sa gabi sa kabilin no. Okay. So natay kwan, natay mahinabi. Yes. Ko Go si ahead. Alma Pateres, nagapuyo sa Bonifacio, Cebu City. Kat ako pag join sa gabi sa Kabilin, kay gusto po kong mag-usisa og unsay gisod anang mga museum. Unya dito nako, ang dili gyud nako nakalimtan nga nakita nako dito sa museum sa Casa Gorordo nga. Nakita nako ang mga karaan nga mga butang sama sa mga luwag nga kahoy, kasilyas nga kahoy o kanang lusong bitaw. Kung nauna-una nga ang mga gamit karon lahi na gyud sa una, dili na nimo makita karon ang gigamit sa mga tao. Ug mao ko ta ko ikasulti sa akong experience sa gabi sa Kabilin. Ako si John Cardenas. Sining bahin sa Kabilin, mas nindot niya ang unforgettable experience nato ani kay bahin sa Kabilin at daghan tag makatunan about sa past, historical, mga about aning mga antique, about aning mga gamit sa mga past o sa mga ibang mga gamit nila o sa mga dati mga panahon sa Kastila. At least natay mga experience mo na gamay sa about sa historical mga knowledge o about sa Casa Gorordo is okay, nindot siya mayo siya pagka kuan sit unless nga ilan ang repair ba nga nindot gid siya pagka kuan pang tourist gid siya unya at least is a good experience ba nga makakuan ta makaana ta diha, makakita ta sa mga butang, mga antik, mga karusa, mga antik nga mga like mga eskatuwa, mga gamit, mga kabilin sa una panahon sa atong mga kuan ninuno ana ba. Maka-realize ko nga kining kabilin ko sa nag-impact sa about sa atong mga kuan citizen diri sa Cebu, di lang kay Cebuano bisag asa lugar, at least nindo sad nga mo experience po ta aning kabilin kay dako ginig impact nga dako sa ni og about aning unsay ma-experience ba ani o nga ani din kabilin nga kay kada kuan sa namo sa istorya. So different type of pero usa ang culture of what is Filipino raman ta, pero ato ani experience lang nga ana maka-experience ta nga mao gini siya gabi sa Kabilin. Why join gabi sa Kabilin? Siguro kay all the other tours kay gina-conduct siya every morning and kani siya kay gabi siya. Tapos murag kaning gabi sa Kabilin kani siya nga event mura siya og time machine kay you can journey to the past, you can journey to the place where our ancestors are, mga makita nato ilang mga gipang buhat like artifacts and mga paintings and all. And my most unforgettable experience would be ikatunabian mi sa bus, pero okay naman siya, kay dagan man mi enjoy, dili kay siya delikado, murag okay lang sa mo nga mag-wait mi inana ka dugay kay worth it man among pag-adto, kay pag-adto din namo wow grabe ka siya dagan kay paintings and mga artifacts and all niya, murag worth it siya kay na-appreciate gid na mo ba ang Cebu, kung unsa ang Cebu yesterday, ang past niya and all. And my realization is that nindot siya nga event kay lively ang mga tao, murag katurag gid siya nga gabi, ang na-appreciate gid nako kay grabe ka nindot ang dalan, dili cool ba or hadlok nga nag-travel alone ka kanang naa may bus and dagan man kay tao imong kauban ana. Okay, katodok no. Mo to yung mga atong nahinabi no, kabahin sa ilahang mga kasinatian no sa gabi sa Kabilin. Dok, unsa ka safety? Kung talking about this year no, karong sa sunod semana karong pitsa 29. Dok, importante kayo nga ang atong mga participants nga buot nang mo appeal no karong umaabot Biyernes. Unsa may atong gi-expect no? Unsa may ma-expect sa katawhan nato karong tuiga? Apila ni ana no ang ato ang safety sa kadalan matod pa kaganina nga nindot kuno kaayo kay aligre, aktibo no. Unya naidala na ruta niya naagi sakyanan maski nabilin siya apan na may mosunod. Yes, Doc. Gawas ana unsa may mga ma-expect. I think ang nindo to ang insights no nga number one na appreciate sa mga tao nga importante gyud ay nga bisag Pilipino ta no katong usa ni ingon nga Cebuano ta, pero importante gyud ay makahibaw ta og sa kinauyukan ba sa mga kanang mga
pinaagi sa mga artifacts pagtan-aw kung kinsa ta. Kay daghan man kaigud ng mga gitawag nga layers no sa atong kultura. Ang ikaduha nga akong na-appreciate is ang kuan is ang security, and I think I'd like to really give hats off no and really high praises sa atong kapulisan, sa atong barangay tanod, sa atong mga barangays, sa atong kuan kanang sitong traffic, di lang kay sa sitong Cebu City but rather ang traffic agencies pud sa upat ka syudad nga sila pud ang nagbuhat anang plano no, sila na mismo no moingon gabi sa kabilin apil lagi na sa start kuno sa ilang plan for the year. Okay. So ang kanimang good dili naman gud ni mahitabo nga kanang dili na ni moingon nga kanang museum ni nga kuan ba kay external naman gud ni gawa sa imuhang kuan no, gawa sa imuhang four wall sa imuhang lugar, pero I think ang importante ani makita nimo ang buy-in sa community. Yes. Dili lang ni tungod sa police or kuan Sir Tats, but rather ang buy-in sa community nga sila mismo na kuan ba gi-welcome nila nya mo gawas gyud sila sa ilang mga kabayan kinaman sa mga kung wa kay ticket okay raman kay naa may mga public exhibitions mabitaw nang natay mga ang aboitisran Makakita gyapon ta, Dok. makakita gyapon sila, importante man na kay kung dili na mahimong limiting, in fact mao gid ang Yes. agreement sa tanang mga participating no nga dili ni siya mahimong limiting factor nga i-limit lang nimo dito Yes. sa food. Yes. Of course naatay kung naay mga gitinguha sad nato nga do natay mga public programs Yes. no. So kanang labi na kay atong kauban ng NCCA. Ah. So nasa na mga public, in fact this year natay mga screenings of heritage topics nga makitaan sa mga tao dinha sa mga plaza or Okay. basig na presentation sa plaza. Okay. Muna, so but I think I'd like to emphasize nga ang buy-in sa community importante Yes. man kay ni Sir Tats kay Yes. kung dili mo cooperate ang community dili gyud ni Tino. mahitabo tong iyang perception nga hapsay ang daan malipayon kay kung Yes. tan-aw nimo malipayon ang mga tao sa kadanan no nya dili ka murag kanang I think ang akong makuana no ang atmosphere ba lahi no lahi ang iyang atmosphere, so that in the sense nga kaluoy sa Ginoo, and it's because of the vigilance of everyone else nga gabi sa kabilin nga siyam katuig wa gyud tay recorded incident of kuan kanang mga kanang kuan kaning let's say pickpocketing mga inana kuan no kay kanang I think ang kuan sad ani nga ni respeto sa gyud sila kakita sad Yes. mismo ning atong mga kuan ba nga unsa da ini kanindot, so that means nga kung mauni siya ang trend no, kung mauni ang trend na gyud tay complete support 100% support gikan sa community, then give it a few years, then we will be ready nga mahimo nindot na ta nga destination, because tourists can now come and say kuan I can go there and feel safe kay number one ang security man gyud na Mao gina, di ba? mao gina Nga, una. mao gyud una unya kanang kuan ang message man gud aning gabi sa kabilin nga your security is very good unya kanang kuan mo na nga mga tawo manggawas kay the moment nga dili kuan bisan pag unsa kanindot di ba? Yeah. So I think this is a very important role, and ang akong yung pasalamatan na ni the entire community, the Cebuano community are vigilant, and they are the different communities kung diin to atong mga ruta nagbantay sa gyud sila. Kay mismo ang barangay bisag mo ingon ta nga volunteer ko ang nakabuok ang mga barangay chairman kaning mga kuan ilabi gyud nang gihan-ay giplano gyud na nila nga kuan kanang ma-alert gyud sila, makasuportar sila in terms of security and vigilance in the areas no sa gabi sa You know what, Doc? Sa Our Cebu program, sa among pagsuri-suri, appeal man gid ng tourism, appeal man ng culture and heritage. In fact, dito sa Camotes, yesterday, amo ginang gisugyot sa ilahang naadyo na tourist police, no? Kay kanabang una man gud sa tanan, kung ikaw dayo ka sa usa ka lugar, wag gyud kay ka idea, kinahanglan man gyud ang imong yung kuan nga feel ka og safe. Yes. And mura Yes. ba kag at home. Yes. So kung ma-provide na nato sa itong mga tourist, makaingon yun ta nga magsige gyud nagbalik-balik, Dok. Yeah, exactly. Nya mo man ni ko kanang mo ni importante kay ni nga sa gikaingon na nato kita magud sa Rafi mo yun ang kuan nga kita ang nag-facilitate no? Kita ang pero kaniman dili man gud ni mahimo kung walay tabang, walay suporta mag-unsa man ta Sir Tats Yes, tinuod. pila ka buok 200 300 ka buok sa Rafi Yeah. kung kita ra dili kay ang dako kaayo, in fact ang success sa usa ka event sa maniini dili na tungod sa of course organization is part of that, pero ang pinaka-importante is how ready is the community, because
ready ang community because ang message clear kaayo nga this is for all of us. Yes. This is not for Yes. one person, this one, but it is for everyone. Unya, I think nakita ni sa community. Kay kung ma-involve ang community, Dok, kasabot sila sad mismo mo imo protektar Yes. alang sa ato ang Tinuod yun event. ang Sir Tats. Yeah. Dok, ato ning padayon natong diskusyon, human lamang ni Dipipla ka mga mensahe. Ibaw ba mo nga na po ang duha ka mga partisipan ning dapit ang misalmot sa gabi sa kabilin karong tuiga? Nalakip sa miapil karong tuiga ang The Freeman nga mo'y unang mantalaan sa Subo ug ang University of the Visayas nga himutang sa unang karsada sa Pilipinas nga mo ang dalan sa Colon. Kini si Pagto kay Christy naghatod ning mga gagmayng kaalam. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon AJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Okay, balik tang mahigala, no? Dugang lang pahibalo. Salmot sa ikasiyam nga gabi sa kabilin nga gitimahan og the founding karong umaabot petsa 29 sa Mayo sa alas 6 sa gabi hangtod sa tungang gabi nga gipahigayon sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated og mga katambayayong niini. Sa ticket nga nagbalor og 150 pesos makasulod ka na sa kapin 30 ka mga museo og mga dapit sa kabilin. Libreng makasakay og mga bus sa imong pagbiyahe og makasuway og sakay sa Tartanilla kung wala pa kakasuway sulod sa karaang distrito sa syudad. Usa kini katalagsaon og dili angay si piaton nga kalihukan nga mosaysay sa kabilin og kultura sa Sugbo nga makita usab diha sa arte, pasundayag ug uban pang kulturanhong kalihukan. Sa dugang impormasyon bisitaha lang ang www.rafi.org.ph o i-like ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa Facebook o i-follow sa Twitter. Mamahimo usab kamo nga mutawag sa teleponong 418-7234 local 701. For your seminar and training needs, contact Eduardo Aboitiz Development Study Center at 35 Lupisana Street at 418-7234 local 108. It has function rooms and plenary hall with Wi-Fi connection. Eduardo Aboitiz Development Study Center, where a meeting of minds takes place. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki has a new segment called Baranggarbo. In Baranggarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay, or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at community.rafi.org.ph. Some of the recent topics of community are on how to become a modern-day hero, youth's role in nation building, and are we ready for the new normal? For inquiries about community, you may email at rafiorgph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. Unya, Dok, sa ato dahil sa gabi sa kabilin, naasa day ato sa diag giawhag ang tanan nga musalmot sa gabi sa kabilin o musalmot usab sa selfie contest. Mao ni Dok ang mechanics, no? Number 1, you must like Ramon Aboitiz Foundation Incorporated con Rafi on Facebook and follow at RafiOrgPH on Twitter. Number 2, take a selfie during the gabi sa kabilin at any of the participating sites. Make sure you are holding your GSK ticket in your selfie as proof. Be original. Be creative. Send your photo with fun and relative caption via private message to the Rafi Facebook account. Page admins will post the photos on the Rafi Facebook account. Number 4, add any of these
hashtags to your photos. Hashtag Gabi sa Kabilin 2015, hashtag GSK Living Heritage, and hashtags A Night to Remember. Number 5, tag your friends and encourage them to like your photo. Number 6, contest starts during the Gabi sa Kabilin on May 29 and voting will end on June 3, 2015. Number 7, only the first 3 posts per participant will be counted as entries. Number 8, there will be winners for the whole. Number 9, winners will be determined by the following criteria. 50% quality of photo, that is composition, uniqueness, and originality. And 20% for caption, and to complete, 30% number of likes. No? So, mauna siya ang atong criteria, mga higala. Number 10, winning entries will be announced on June 5, 2015 on Ramon Abuetis Foundation Inc. Facebook fan page. Mao kini Dok ang mga prizes. No? First prize, makadaog og 3,000 plus limited GSK shirt. Ang second prize, 2,000 plus limited GSK shirt. And third prize, 1,000 pesos plus limited GSK shirt. So, muna mga higala ang GSK selfie, mga higala. Okay, Dok, napagitay igong panahon, no? Kato, siguro, Dok, ang mga importante nimong mga informasyon diha para din nato malimtan para sa karong umabot 29, Mayo 29 sa adlawng Biyernes sa ato ang Gabi sa Kabilin. Yes, Akong Dok. giawhag ang atong mga suking tigpaminaw, no, nga ug ang ilang sultian, ang ilang mga kauban pinaagi sa Facebook, mo ato sila sa atong Facebook page kay Okay. daghan man tag activities. Okay. Pananglitan ang mga bata pwedeng mo appeal sa Gabi sa Kabilin. Doon na tay mga programa nga children's activities nga magsugod og mga alas 5 sa hapon. Unya ang mga lugar nga ni appeal nga doon na tay activities mao ang Casagordo Museum, Cebu City Museum, Fuguangshan Chuon Temple, the JRG Gulias Museum, Museo Parian sa Sugbo, Plaza Parian for Pinoy Games, ang UCCP, doon na sila'y storytelling ug ang University of the Philippines Pinoy Games nga pwede sad mo appeal ang dagko, no? Ang nakanindot aning KIDI, ang children's activities, mga bata, kay doon na sila'y KIDI passport. O niya, ang kaning KIDI passport, Sir Taz, kung makompleto na sa mga bata, doon na sila'y madawat nga surprise Okay. gikan sa Dok, kung saan man raffle. nila pag-appeal, Dok, sa KIDI? Mo kuan lang sila ang bata lang kinanglan siya na i-ticket, no? Okay. Unya, kuan ang kiddie is as long as naay kauban ang bata pwede rin siya pwedeng 4 years old but naagi kauban nga adult, no? Okay. Dili man na mahimo nga unya one adult one child kay Okay. we're looking at safety sa bata, no? Ang kuan, so ila man ang responsibility. Nabay price, Dok, ang Dunay ticket price sa atong KIDI? Sa atong kiddie program nga Okay. atong ihatag sa mga bata, which kids I know will love, pero di lang Alright. mo isulti para it's not Na really surprise. about the price. Okay. It's really about them joining, no? In fact, akong nahibawaan nga dito sa Museo Parian sa Subo, doon na sila father and son nga kanang opportunity to bond. So, Okay. mulag mag-biking sad ang mga papa ug ang mga son, which is ilang gigamit ang Gabi sa Kabilin to bond with each other, no? Okay. Sa so magsugod mo ni ilang mga program. So akong giawhag ang mga ginikanan kay kuan man gud ni family activity Asa to na, Dok? Sa Plaza? Plaza ang kuan Casagordo, Cebu City Museum, Okay. ang Chuon Temple, ang Gulyas sa Halad Museum, ang Museo Parian sa Sugbo, Plaza Parian, UCCP Bradford Memorial Chapel din Okay. sa may Osmeña Boulevard, Okay. ug ang University of the Philippines, doon na sila yung mga games. So dapat humano ni ang kaning children's activities magsugod siya alas 5. Alas 5. In fact sa atong magazine 6 siya pero magsugod siya sayo alas 5 actually. Abli Alright. na ang atong mga kaning mga sites hangtod alas 9 gabi. Dapat by 9 o'clock nahuman na nila pa-stamp ang katong mga areas kung diin ang mga bata kay So, ilagi ng kumplitohon, Dok? ilagi ng kompletohon para Okay. makakuha sila og prize na Mm. for them to get something, no, nga
nga as a token to Alright. nakahuman So, ang mga i-claim na bata. nila. I-claim na nila. Unya dapat ang bata nga mo appeal na gyud siya ticket, no? Okay. Plus escorted by an adult. Okay. Doc, pwede na ito may bawaan tagpila ang ticket sa mga bata? Ang ticket is still 150 Alright. ang ticket. So, kuha na gid siya usa na magita ka ticket sa gabi is kabilin Sir Tat. So, Okay. kanang pwede man sad nga ang adult mo ni kuan unya una adto lang sa siya sa kiddie activity, di ba? Wa man tay kuan ana. This is really kuan magud ni siya. You know, in fact kanang 150 Sir Tats kung tanaw nimo barato jud kay na, no? Yes. But this is not about ang gabi sa kabilin is not really generating money. In fact, ni rely natay mga Para lang friends. nato, Doc, nga just mo cover lang nato ang atong mga expenses. Katong expenses Alright. lang ako ano, but ang importante ani nga dili ba kuan kanang para sila makasuroy-suroy gyud bitaw kay kubaw mi nga kung adlaw wa gyud na kay ganahang musuroy kay init labi Pero na, Doc, mga panahon kanay na. imong 150 niya, 30 kapin ka mga sites, murag kwintahon na nimo sulit gina Doc. Value for money. Correct. So akong gikuan anya kanang ang ako sang hangyo nga kanira bang Mayo wanon ra bagyud taan ni unya kanang gabi sa kabilin Magdalang kanang gyud gyud Doc nagkuan. o protection. ha? Magdana lang gyud silang In kaso payo. lang. Kana bang kuan kay dili na siya dapat babag no ang kaning uwan kay total traffics man ta kinanglan mo sa gyud ta uwan nung mapanahon Last year, Doc, naka-experience mi dito Iwan. na may sa may dito sa kining Abitis na ba? Net so mi din na sa St. Teresa's. St. Teresa's. Pagawas na mo mga 11 plus dito na ni bundak ang uwan. Bundak ang uwan. Karong tuiga sad ni ingon man kaon sa mga kuan na kanang do na tay risk gi-appeal nato ang safety and security Yes, evaluation importante no sa kayo mga na. areas. So mo na nga in fact ang atong buhaton do na tay advisory panlitan og mag-uwan mo advise sa mga buses nga panlitan bahaunon na bagitaw ng kuan na ang Casagorordo ug ang Colon. So ato nang advice no para di na sila ka-proceed or mo kuan lang sa sila atong mga areas adto lang sa sila mo bisita sa mga areas nga dili kaayo bahaunon. Alright. Okay. Doc, gamay na lang yung kaistanan basi makahatag pa kanini. How can this event contribute to the identity of every Cebuano or Filipino in general? In Kining general, ato ang- it is kining ato getting ang- to know kung kinsa ta Okay. is by looking at what is there around us, no? So by knowing by knowing the different stories, the different origins, then you begin to see a facet of who you are. Kay ang underlying nga prinsipyo ani Sir Tats nga kita kada adlaw naglakaw doon na gyud ay mga impluwensya sa atong kinabuhi, Yes. no? Ang kultura Yes. magud ang tao is social animal na siya, social being. Yes. Dili ta mahimong kita kung wala ning ubang mga impulses around Yes. us. Sa ato pa, even ang atong pagtan-aw sa atong syudad nga na siya mga karaang butang allows us to see nga unsa day na, no? So by knowing it can contribute, and number one is ang atong gibuhat ani is to raise the awareness, then they begin to appreciate, and hopefully they will begin to protect kay importante sa ilang kinabuhi. Then we begin to make the protection, and then from that protection mo na atong himuong mahimo na siyang kaning unsa na capital for us to go into cultural tourism. Kay ang Cebu is really sa iyahang mapping kuan gyud siya taas kay ang cultural tourism potentials. Unya para sa 40 sa Heritage Month dunay pasundayag ang National Commission for Culture and the Arts dito sa terraces, dunay heritage concert. Oh, karon na, Doc, no? Karong gabi, alas Alright. 6 sa gabi dito sa makita-kita ta dito kay ang gibuhat ni sa NCCA as a pre-event doon na gabi sa Kabilin sunod si Man. Unsa man na, Doc? It's a free unsa man It's free. dito. Okay. Dito sa Atos open terraces, space, sa terraces. Alright. So adto lang mo unya para makita na ma-appreciate sa nila kung kinsa ta ang mga nindot nga awit ug ang mga nindot nga sayaw. Alright. Doc Joy, salamat kayo Doc Joy ha sa imuhang pagtambong nato karon ini ato ang programang pagtuki unya nasayod gyud mi Doc nga daghan gyud ming na sayran no gikan nimo kabahin sa gabi sa Kabilin. Okay. Daghang salamat Sir Tats unya ako lang hago no nga nindot kaayo ang exhibit sa Casagorordo interactive, so adto mo. Alright. Kay para nya mag-practice na lang sad sila o unsaon nila pagpangulitaw kay doon na sa This is new, ha? This is new. Yes, that is Alright. panulo sad na sa Casagorordo. Ang kuan ana nag brainstorm na nagmaayo si Miss Domi og si Alright. Florencio. So
ang atong curator. Okay. Daghang So, salamat. So daghang salamat Doc Joy. Mga higala, wa nagigtay panahon og nihin natapos atong tulumanon sa ngalan sa mga kaawanan sa buhat sa Ramon Abutis Foundation Incorporated. Bingon na lang ko. Hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw og stasyon. Maayong buntag mga Bisaya. Kay Bauma mo nga ni atong 2009 siyam nang nisalmot sa gabi sa kabiling, lakip sa nisalmot mong Yap Santiago Ancestral House, Museo sa Subo, 730 Jesuit House, University of Southern Philippines Foundation, Rizaliana Museum ug Sacred Heart Parish. Karong tuiga 37 na ka mga museo ug mga dapit sa kabilin, diin nagkadaghan na usab ang masuruyan sa mga tawo nga mosalmot. Kini si Pagto kay Chrisley naghatod ning mga gagmayng kaalam. Usa ka ba ka nanay nga adunay negosyo o ganahan nga pakini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 09285593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Og dinhi madapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpamina.